Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manao sa kanimo. Karong adlaw atong gisaulog dinhi sa Archdiocese sa Sugbo ang handumanan sa usa ka martir, si Santa Catalina sa Alejandria, Birhen ug Martir. Mao ni ang patrona sa Karkar. Umaabot niya nato nga diocese sa Karkar. Dako rong pistas Karkar. Birthday sa ron sa atong lector, si Sister Catalina. Happy birthday, Ter. Mao na nga kining panag-ingnan sa mga martir sama ni Santa Catalina or Saint Catherine of Alexandria. Mao ni ang pagpakita nga ang nakadasig yun sa atong pagkaylap sa atong pagtuo sa simbahan, mao gyud ang mga nagpakamatay para sa atong pagtuo. Mga 17 or 18 years old lang ni siya sa dihang gipatay tungod kay mibalibad siya sa pagpakigminyo ngadto sa usa ka emperador. Niya daghan siya na converter nga mga Kristiyanos, mga pagan sama niya nga nahimong Kristiyanos. O kay adtong panahon na mga 3rd century or mga beginning of 4th century, pamatyon pa man ang mga Kristiyanos, unang gikasukan gid siya sa emperor tungod kay hastang mga opisyalis o mga kaliwat sa emperor na nga converter sa pagka-Kristiyanos tungod sa iyang may kay siyang mo hatag og pagpasabot. Atong iampo nga kita untang mga Kristiyanos karon sa aning atong panahon, kamausad tang mo barog nga lig-on sa atong pagtuo, dili tamada sa mga yawanon nga mga impluwensya sa atong kalibutan karon. O ang atong mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato dinhi, hatagan untas kalig-on sa pagtuo o proteksyon sa ilang kinabuhing Diosnon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga naglipay kanamo karong adlaw sa tinuig nga paghandom kang Santa Catalina, Birhen ug Martir, itugot nga mapuanguron nga matabangan kami sa iyang mga pahanungdan o malimpyuhan pinaagi sa mga panigingnan sa iyang kaulay ug kaisog. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo,
Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa basahon saang gipadayag. Ako si Juan nakakita sa nating karnero nga nagtindog sa bukid sa Sion, uban ang usa ka gatos o kapatan kalibo kataw, kansang mga agtang gisulatan sa iyang ngalan ug sa ngalan sa iyang amahan. Og nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit nga sama sa dinaguok sa dakong busay ug sa masipa nga dalugdog. Ang nadungog kong tingog sama sa huni sa mga alpa. Nag-awit sila bagong awit at tubangan sa trono ug sa upat ka buhing binuhat ug sa mga pangulo. Walay makamao sa maong awit gawas sa usa ka gatos o kapatan kalibo nga gitubos gikan sa kalibutan. Kini sila nagpabiling putli kay wala man sila makighilawas sa mga babay, wala sila magminyo. Maguban sila sa nating karnero, bisan asa siya, gitubos sila, ug mao ang unang gihalad ngadto sa Dios ug sa nating karnero. Wala gayud sila makapamakak, ug walay ikasaway kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagapuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan, ug iyang gibuhat ibabaw sa kasubaan. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa mga butang, nga walay hinungdan. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa naong sa Dios
ni Jacob. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Nakita ni Jesus ang mga dato nga nanghulog sa ilang mga gasa sa panudlanan sa templo. Nakita usab niya ang usa ka byuda nga kabos kaayo nga naghulog og duha ka dako og miingon si Jesus, sultihan ko kamo na kining kabos nga byuda labaw gayud og gikahatag kay kanilang tanan. Kay ang uban naghalad man sa ilang mga gasa nga sobra sa ilang bahandi. Apan siya bisan pa sa iyang kakabos mihatag sa tanan nga iyang gikabuhian. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kung naay tao nga muunong gyud nato nga gustong magpakamatay gyud para nato, unsay atong bation? Malipay ta o maguol? Kamong mga asawa dinhi naka-feel ba mo nga ang inyong mga bana andam gyud magpakamatay para ninyo? Ka-feel na mo ana mga asawa? O mupatay ninyo? Kuan, mga bana, naka-feel ba mo nga ang inyong asawa andam jud kaayong magpakamatay para ninyo? Lingo man. Padira. Yaw-yaw noon padira. Perting yaw-yaw. Mauna nga minus kay tagkalipay kay ngano man ang ato manggong style unahon gid nato pag secure ang atong kaugalingon. Gitawag na siyag self-centeredness or selfishness. Kung muhalad tas Ginoo matud pang Kristo nga agipabilin nato ang dako nga bahin sa security sa para sa atong kaugalingon, nya muhatag lang tag sobra ngadto sa Ginoo. Mao ba nay sagad atong buhato, no? Nikuha na to sa atong pitaka kadtog yung gamay nga kantidad mo atong ihog. Niya og mukuot sa atong bulsa, hiram-hiramo na to tong gamay, dili tong daghan, dili tong dako. Ana mo ato ginang style. Di ay malipay ang Ginoo ana. Di malipay. Mao na ang mga martyrs sama ni Santa Catalina. Ambot ka ning birthday ro nato nga si Sister, di pa man siya Santa, Sister Catalina, og andam ba jud ka ni siya magpakamatay para siyang bana. Di ba ka ni magyaw-yaw? Iya marong birthday.
Oh, congratulations kon andam. Pero murag andam ni kay mo basa man ni diri. Pero sahay sa kunay kaning nagbasa diri mga tigpakaron ingnon sa kana sila. Wow, sahay wa man nas buhat. Gawas lang tingaling Sister Catalina, Sister Taling. Ang biyuda or ang mga martyrs nagampo sila sa Ginoo sama nato. Niilasad sila sa Ginoo sama nato. Pero ang nakalahi nila kay nagpakamatay sila sa ilang giila nga Ginoo. Pero kita din ikaw lingi ako no imong tupad. Ing naandam kang magpakamatay para sa Ginoo. Ing na ko andam juga. Mabutan na din imuon ako example. Ingon dayon ko kanang ug naaroy mo abot din magdag armas niya mo singgit nga mo ingob di kay mo manglakaw iphan tamog ka na po di kay mo manglakaw rakrakan tamog tanan kinsa ninyo magpabilin in kaso lang gyud og naa na ba taas ang kamot di ka no nang wild na gyud kay ba na tao wa gyud hastang mananabta na to dinhi wa gyud sus kamot na magsigig pangadji din nga mga tiwasonon sa kaya na sila. So, bisag tiwasonon, di yun mo isa kutob ra kita diha, ampo-ampo, mao ni karon ang atong Pilipinas, ngano na nag-away man atong mga leaders nga, pulos man unta na sila musimba, pulos man unta kunuhay na sila manguros, pulos magay na sila mo celebrate sa atong mga pista. Nanong na nag-away na sila, wa na mura naman ilang iring o iro. Tungod kay dili gustong magpakamatay para sa kaayuhan sa tanan. Labaw na gyud dili gustong magpakamatay para sa Ginoo. Atong tan-awon diri sa unang pagbasa, doon ako noy 140 ka kapin ka mga tao. Murag 144 man pero ang gibutang diri usa ka gatos og kapatan raman i-check ra gud sa English mura man siya og 144 amo ba gibasa dito 140 ra no ako man nang gipakoreksyonan so amot lang di kay ko siguro kay di man sa kubatid ani kayong Biblia pero ang akong nahinomduman murag 144 kaya sige na lang basta mga 140 kapin na nagsulob og puti mo di nagkanta sila awit nga sila ra say kamao nganong sila ra man say makamao atong awita kay awit to sa pagpakamatay para sa Ginoo ang makakanta ra ato kana ra sang nagpakamatay para sa Ginoo ug unsa man ang awita nga anda magpakamatay para sa Ginoo. Kamao mo ana? Kamao mo? Adi mo kamao? Wa, di sa ko kamao. Mahibawa ra na natog mamatay na sadta para sa Ginoo. Ay kusog kita mo kanta gani ana dinhi papareha tingin anang kanta natong madaytag ingon nga Lord, here I am to answer your call. I have left everything. Hilas-hilas lang. Munang kuan, ang kasing-kasing nila committed sa Ginoo. Gani, kanikuno mga tawhana, wa magminyo. Mura na nagsisit Santa Catalina sa Alejandria. Wa nagminyo o niya gihalad ang ilang kinabuhi nga mosunod ra gyud sa Ginoo. Ang atong halad sa Ginoo sama anirong atong pagsimba dili unta kutobra sa atong gihog na sinsiyo or kwarta kung dili gikan gid unta sa atong kinabuhi nga kanabang inighuman atong hog diha sa kolekta nakasabot unta ta nga atong kinabuhi kuyog didto nga din ata mag-usab-usab sa atong desisyon
Gihog naman nimo imong kinabuhi. Kinsa na may tag-iya sa imong kinabuhi. Nga imo naman, kaya ka naman kung inyong ihala diha, kadang iana na tong sibot, simbolik raman na siya. Inigana nimo sa imong kamot nga to gihog nimo. Ang gustos Ginoo, gasimbolo na sa imong tibuok kinabuhi. Mao bitang kwarta atong ihog kay dinis kalibutan, kwarta may atong gamiton para palit og pagkaon para ta mabuhi. So ihog dihang imong kinabuhi. Pasabot inighuman sa misa ang tag-iya na sa atong kinabuhi mao na si Kristo. Gilinga imong tupad. Ing namusod ka sibot karon. Ing namusod ka sa sibot. Oh, ang uban gani di gyud mo bisag gamay na simbolik or bisag piso. Ana jud ka munang kanang musimba nga wa gihog sa sibot. Peligro ba na maimpierno? Kana bang wa jud ka mo ana ba? Sa Legion of Mary, kamo mga Legion of Mary ni adinhi, ako Legion of Mary man ko. Ang kanang naa man ay secret bag collection, no? Secret bag. Ang role diya sa Legion of Mary, iana gyud imong kamot. Ihog gyud nga isod gyud ngadto sa kanang bag. Bahala nagwa kay daang kwarta. Iana, pero ay sad panguhag kwarta katong tuong gaunang kwarta dito. Basta isod imong kamot. Ngano man, kinahanglan naa gid ng symbolism nga ang akong kinabuhi ihatag nako ni Mama Mary. Ihatag ba? Mao sa na dinis ato igana sibot mo ana gyud ka. Pero ayaw mo pag ana-ana sa inyong kamot dinhi nya wa sad mo gibutang sibot. Mo na magdag yung kwarta. Kami sa unang dagko nami bisag choir pa mi magdagid mi ako gina silang gi-encourage magdagyod og kwarta bisan na lag piso or 50 tabos or 25 tabos na pamanay dakong balyo ang 25 tabos sa una makapalit pa man tag tungang dugo 25 tabos kay 50 tabos pa man toy takos ato sa akong panahon ana so ihog itos kolekta nagi mangulikta dito choir niya inigana sa sibot duol namo iya gitong idagan dito nindot kay ito nga symbolism mo na siya mo sa ding atong slat-slat kana slat-slat ba inigpalit ninyong slat para man nato itukod og mga balay kaning atong CTU kanisang atong SBF dag para man itukod sa kumbento ibayad nakighiusa ta sa mga kabos. Yang anong nakighiusa ta sa mga kabos? Kaya niingon si Kristo, unsa inyong buhaton sa labing kabos, mo na inyong gibuhat nga rin ako. Muna gahapon, thank you kaayo kay sa akong gipangayo ninyo nga birthday gift. Kada misa gahapon naman to'y gi-ana nga kolekta no. Katong special koleksyon. Yato na ning gi-appeal diri sa CTU niabot ang atong nakolekta gahapon nga inyong gift nako og 105,215 pakpakan na to mao na ang ato rong mahog og halin sa atong CTU niabot nag 53,326 ka slots nya na pay 16,674 ka slots nga available tag 100 pesos per slot muna kamong na ay 100 pesos ato ning hotdon before mo end ang November napamantay mga 5 kat adlaw una pa mo end ang November ato ning sige hagpalit tag 100 siya rog dili ni mahurot di ba ang ato sang SBF dag kaninon mahal-mahal man kay tag 500 man napasay 15,619 ka slots kining atong slot dinhi dako na kay kaayuhan nga nahatag sa atong simbahan dinhi sa atong parokya ug outside the parish sa Archdiocese di na ginakalimon daghan ng mga pari daghan na sadta dinhi
nga nakabenepisyo niining apil na sa mga madre, no? O mga organisasyon sa simbahan, nakabenepisyo aning atong slat-slat o kanang tanan ninyong ihog sa kolekta dinhi sa atong misa. Pero dili na igo. Ang gusto Diyos Ginoo nga kitang tanan kana bang kinabuhi na gid nato atong ihog. Andam gid tang magpakamatay. Muna ako nagampo ko nga kini untang ato mga leader sa ato rong gobyerno nga nag-anam nagkagubot. Kaamgo unta ni sila ba nga nang usbon bitaw ang panghuna-huna labi na gyud sa mga wa pa gyud maghuna-huna nga moy hinungdang nagkagubot na noon ta karon. Nga bang ang focus unta dili na sa kaugalingon, ang focus unta para gyud katilingban. Kani untang mga partido karon nga nagkaatbang-atbang doon na gid untay maghuna-huna nga dili ang pagdaot sa akong isig katao ang akong buhaton aron ko maka advantage, mahayahay ko. Kung dili, bahala nagmagkalisod ko basta para sa kaayuhan sa akong isig katao. Again, lingi ay mong tupad, practice ta. Ingna ko no, ingna musugot ra jud kog way kaon basta busog lang ka. Ingna ay mong tupad ba? Pwede ra jud kog di mo kaon basta ikaw di lang yung kamagutman. Ana unta ba? Maunta na yung hunaon sa atong mga elected officials, appointed officials sa atong gobyerno nga musugot ra gyud mig wa mi kaon basta kamong mga Filipinos nga nagpili namo sakto mos kaon. Musugot ra gyud mi nga wa mi kwarta basta kamong mga Pilipinos nga nagpili namo naala gid unta mo'y kwarta nga ikagasto sa inyong panginahanglan matag adlaw. Musugot ra gyud ming mga pari nga wa mi kolekta basta kamo sama muhog lang yun mos kolekta. Ano ba? Adi bitay. Bahala nagwa mi kwarta mga pare basta ang niang gasigig simbahan nga mga kabos hasta sa nangwa mo simba makakaon lang og himo-himuan atog arang-arang nga panimalay. Gahapon akong gipakita na natay 3 kabalay nga nahimo sa atong Sitio 61 kabalay ang atong target. Ambot og mahuman ba jud kani? Sobra sa 110 kabalay ang gi-apply karon, ang nang-apply. Naa pa gyud sige pagsuwat. Di na ta kaabot ana tingali, pero magsige lang gyud mong palit aning Sitio basig ubay-ubay tag matukuran. Pagka 60 nako last year 60 ra sadto kabalay atong target nya kaluoys Ginoo ni abot og 90 kabalay ang atong nahimo. Karon 61 ambot makahuman ba kataning 61. Depende gyapon sa atong paghuna-huna. Bahala nagwa koy kaon tarong basta may lang mo kaon. Bahala nag di ko kapapintal ani akong balay basta makabutang lang kog atop sa inyong balay nga busluto na kay atop. Inana ba ang pangunahuna ba? No? Bahala naggamay na lang ning akong nataran sa akong balay kaning akong lawn basta maayo lang dako-dako lang inyong agianan diha padong sa inyong balay. Dili mo mapiit sa akong kural unya dako kay kog lawn dire pero kamo diha di gani mo lusot ang lungon inig-agi kay piit kaayo. No? Luoy kay tanan. Ingon ana ang atong katilingban. Bahala wa ko'y sakyanan basta di lang kumuparking anang agianan. Ana ba? Ibaligya na lang akong sakyanan aron akong anam-anamon og bayad para pliti mag-commute na lang ko kaysa mopalit kong sakyanan wa ko'y parkingan anha na ko iparking anang agianan purti na noong lisura imbis 2-way mahimo na lang 1-way hangtod mga disgrasya na lang. Di ba? Inanagod. Katapusang lingi be.
ing na sugot na kog patyon para mabuhi ka. Ing nasugot na kog patyon para mabuhi ka. Ana? Sige. Nindog na ta. Mga igsoon, uban sa pangaliya sa atong martir nga si Santa Catalina, mudangop kita sa Dios nga malaumon og muingon, manggihatagong Dios, panalangini kami. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga isip simbahan, magmanggihatagon kita sa pagpaambit, dili lang gikan sa atong kaabunda, kundili gikan usab sa atong kakabus, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga opisyal sa publiko, mahawas gikan sa kahako ug sa pag-abuso sa gahom, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga biyuda, ang mga naginusarang ginikanan, ug ang mga ilo, motubo diha sa kasantos, ug mapanalanginan sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, maghiusa sa ilang mga pag-antos, ngadto sa mga pag-antos ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga si Halandong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga ang atong mihalin nga mga paryente ug kahigalaan, makadayon na ngadto sa tunhayng puloy-anan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Langit tong Amahan, himo ang abli ang among mga kasing-kasing, ug dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy dias gugmag pagtuo sa pangaman ni Santa Catalina imong martir, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako, kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing-kasing. Dawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing-kasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, nangamuyo kami nga madawat unta sa imong kaayo ang mga gasa nga among gihalad sa paghandom namo kang Santa Catalina sa mga gidawat nimo ang iyang pag-antos sa kasakit ug kamatayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir si Santa Catalina sa Alejandria sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi. Pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Catalina, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong sa yuta, maigon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suonay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat, maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag nga midasig kang Santa Catalina sa Alejandria imong martir sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagad ug sa pagkamananaog diha sa kasakit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon, aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among mga pagampo, aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanusa magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Kaya ko ay pagkapalo ng kanila tungkol sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalig-on sa pagtuo. Nya gamiton ni nato alang sa paghatag og kinasing-kasing nga
halad ngadto sa Ginoo, labi na gyud ang pagpakamatay para sa atong pagtuo. Ang atong update sa atong mga slots is BF DAG na natay 44,381 ka slots nga halin, napay 15,619 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot para ni sa atong kumbinto. Ug mahurot ni kahalin, murag mahurot sa natog bayad ang atong mga contractors. So nasa taan ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, abot na sag 320 ang atong challenge. Ang ato sad nga CTUMM para sa atong padayon rong pagtukod og mga balay ni halina na tag 53,326 ka slots, napay 16,674 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya nasa ni 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge, niabot na sa 256 ka 61 slot challenge ang atong nadawat. Unya ang atong DSAP katong investment slot napay usa ka slot nga available, tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Niya, usbonako, salamat sa inyong gihatag na special love offering kagahapon sa akong birthday. Niabot og 105,215 ang tanan. Niya ato na ning gi-appeal diri sa atong CTUMM. Atong pakpakan ang tanang namalit. Salamat kayo. Nindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us.